Hi guys! Happy Sabbath! Padulong mi karon sa Gango SDA Church with my friends. Naan pa man? Naan sila akong kauban. Hi guys! Nakaabot namin diri sa Gango SDA Church. Taray lang simbahan. Wapa kaayo. Mo ni among mga kaigsuuna ng mga bata. Hi! Hello mo sa kanila. Sige, sulod sa ta sa simbahan guys. Dito ta mag video-video. Okay, maminaw ta diyan. Happy Sabbath. Nasting asosisyon. Isa rin kasi mahal mga kaigsunan pag-camping. Fellowship. Dadan ano yung mga Nakadari namistig. sa simbahan. Dibahan pa sila suloy-suloy. Hindi na biyami karon ang dami mauban sa mga namistig. Sosyal niya mga kailangan atangin. Hello! Maglinya nami para sa pagkaon. Pinakatsada nga part sa Sabat, tingkaon. So, ayan sila. Happy Fellowship! Isang karoon, buhay pa.